Mo nang ingon si Kristo, ang iyang simbahan, ang templo sa Dios ang kasing-kasing. Mo tong mga tao kung buotan mo na si Kristo din na. Apan nagbuhat naman pod ang mga tao, nagtukod og simbahan nga tinukod sa tao. Ang tinukod sa espiritu, tinukod ni Kristo sa atong kasing-kasing. Kundi inta na higugma, dili mamalikas, dili maghukom, mo pasaylo, nya dili mo pabor sa kalibutanhon. Naa si Kristo kanato. Ay kol, nakoy pumunta na si mga ba. Ning ano man nga ang mga iya sa dautan, dali raman kayo mo kailap kung naay tao nga daot o mga chismis. Dali raman kay tapukon ang mga tao. Apan ang iya sa maayo, dili man kay sila mo interes ani. Ngano man Nicole, sa may dahilan na Nicole? Ang tubag ni Ana, di ba naman sa padaang kasalatan boy? Nga ang mahigugmaon sa kalibutan, kaaway sa Dios. Ang kalibutan karon dili na ako. Kay sa dihang si Kristo nagpalansang sa krus tungod sa atong mga sala, natanom naman sa ilang mga huna-huna nga wala na'y kadaot kanato kung naa si Kristo. Dili, kung subayin sa balaang kasulatan, wala niya ni si Kristo diri. Kalinaw iyang giani para kanato, pero espada siya. Dili kalinaw kung dili espada. Tungod kay ang iyang pulong bugat man kay ipabuhat-buhaton sa tao. Muna ang mga tao, gipatay si Jesus o na, kabalo naman mo kinsay nagpapatay. O niya, nagtukod og mga simbahan na pod. Kaya niingon man gani ang si Jesus nga, gunubo niya ang templo sa sulod sa tulo ka adlaw, ug tukuro niya sa pila ka adlaw, ug tukuro niya sa tulo ka adlaw, inigunob niya, di ba? Ang boti pasabot ni Kristo, dili simbahan, dili makaluwas kanang templo nga gitukod sa tao. Ang templo nga gitukod ni Jesus mao na ang atong gugma sa atong kasing-kasing duha ug tulo nga maghiskot sa akong ngalan, ako sa inyong taliwala. Kung lima sa iyang ngalan, sa iyang pagkabalaan gihisgutan siya ang iyang mga sugo. Mao nang ingon si Kristo, ang iyang simbahan, ang templo sa Dios ang kasing-kasing. Mao tong mga tao kung buotan mo na si Kristo din na. Apan nagbuhat naman pod ang mga tao, nagtukod og simbahan nga tinukod sa tao. Ang tinukod sa espiritu, tinukod ni Kristo sa atong kasing-kasing. Kundi inta na higugma, dili mamalikas, dili maghukom, mo pasaylo, nya dili mo pabor sa kalibutanhon. Naa si Kristo kanato. Ang mga tao din sa kalibutan ang imong pangutana, mao na nga dali kayo mukatan. Yes. Tungod kay ang tao, ang iya lang kaalam, kahibalo, naghunaw na tawhanon nga pagtuon. Ginatuis kini og naman pud sa balaang kasulatan nga daghan nagsulat og mga libro. Unya ang kato namang tag-as nga mga sikat nga tao nga nagsulat ana, mao naman ang ilahang ginatuohan. Kinsa ba si Kristo? Si Kristo ang tinuod nga magtutudlo. Pero ang mga tao dili man gusto modawat sa misyon nga gihatag ni Kristo kanato. Unsa may misyon nga gihatag ni Kristo kanato? Pagpaubos, pagpasaylo, gugma ang kaaway, ayaw panglibak. Ana kanan tanan sa balaang kasulatan. Ug dili man na ang tao mosunod ni ana. Kay aduna man po'y nagamit sa pangalan nga sila ang pinadala, sinugo, nga moingon sila. Balikon ako to, atong Pangulo sa Israel. Katong sulat ni Mikias, no? Nag-ingon kamo, nga wala na yung kadaot ka nato, kay ana-ana ka nato ang Diyos. Muna ang mga tao, naunang-una na sila, nga si Kristo, naluwas na ta sa tong mga sala. Apan ang pangutana, nagpadayon man ta sa pagkasala. Muna nga, kanang pagdawat og mga tabi sa uban, kung nito man lang na sa simbahan, sa templo sa Dios sa atong kasing-kasing, dili na ka mo dawat og mga tabi. Di ba naampo na sa balaang kasulatan kung adunay mga kotso-kotso, unsa man ang kotso-kotso, mga libak, mga tabi. Haron dili ka mo mag-away, adtua ang mga tao nga gikotso-kotso kanang ilang gipagtabi, tinuod ba kini? Unya ang yawa na ama ang garbo. Muna ang mga tao, labi na ka nang nagdala og mga tabi. Anaaman siya una-una kung siya nakauna og mga tabi sa kalibutanhon, nauna siya sa mga report, sa balita.
Pero dinhi sa balaang kasulatan, dinhi sa ato ang ginatong ginasulti, walay gusto nga ingnon nga nauna nga nagwali. Di ba? Mao na karon ang balaang kasulatan, daghang nagsulat, nagpili og pabor kanila. Ano ni anhi ba si Kristo nga magpili og mga kapitulo o bersikulo? Nga gibili naman na ni Kristo haron dili ta maglabad. Naanay mga pamagat, mga title, pagpahinumdom nga mobalik sila. Title na gani dito, unsaon pagpangumbira, unsaon pagpili og maayong bana og asawa. Unya magpili man ang tawa na, kaya ang gusto man sa tao nga correct sila tanan sa ilang kalibutan. Manang mas dali kaayo paminahon sa tao, dali kay isangyo nila ang iya sa kalibutan. Kalibutanhon. Kay makig-away man sila ni Kristo. Mo tong bugat pa kayo itong atong 666 nga atong istorya, daghan pa ang hubad ni anak, pero panahon na inigabot sa kapanahonan masabtan na kay unom kaadlaw ta nga gitagaan ni Kristo, trabaho pero sa adlaw yang gipangayo taas na kayong 2 ka oras, unya masobra pa ka makasasala ang tao ni anang panahon na kay pre naman na wala naman ay opisina, wala naman ay trabaho, ug diin hinon nagkudyaka. Imbis ang atong unom kaadlaw nga pagpamalandong nato, gihatag nato ang kalibutanhon dito sa pagtrabaho nato, dito nato i-synchronize, i-synthesize ang ato ang 3 kaadlaw dito, mamalandong ta sa unom kaadlaw nato nga kalibutanhon, mamalandong tag atong isulti sa Ginoo, diin ta na isipyat. Wala hinuon na to. Gipaminaw si Kristo. Ato hinuong gisynthesize ni ato hinuong gibuo nga unsa ta kakalibutanhon. Tanawa kung adlong Domingo, tanawa sa adlong Sabado. Tanawa sa adlong Sabado, puno ang mga beats, puno ang mga kahilayan, daghang mga tanaw ko. Unya, mga nag-ingon sa Ginoo sa ikapito untang adlaw diin unta nga malipay ta kay gitagaan tag unong kaadlaw para sa kalibutanhon. Ato ay hinuon nga gibuo nga mao ni ang ato ang pagkakalibutanhon. Tanawang Domingo, di ba daghang magtapok, mag-istorya, maglibakanay kay preman ta sa kalibutanhon. Mga nga mubo lang ang gipangayo ni Kristo pero dili ta kahuman. Tama na kita sa ikaw kalibutanhon. So manang itawag ginatawag nga 666 yun ang usa ka tawo kung wala dili sa kaabot sa ikapito. Boy, mga nga litra por litra lang na 666. Ang bote pasabot niya na isa lang kabalaot ang tumanon. Kung aduna na gani na munuan dito nga atong giingnan nga huli na gid na siya og siya ni ingon ipinadala sa ni Kristo, mao nay tuuhan sa tao. Walay tao nga makaluwas. Sultian ko kamo, walay tao nga ipadala nga daghan na siyang mga tao, daghan na siyang mga tao nga nintuo sa iyang pagkahalangton. Ang buot ipasabot ni Kristo ana sa labing ubos, haron makita ang mga tao nga kinsa ang nagpaubos. Tanawan ang sulti ni anak. Araman na daghan namang nangita anak nga gilokdo, inay hinuon nga ang helmet hinuon, ang helmet ang pulong sa Dios, ang pagpaubos mo na helmet haron dili ka maigo sa mga pagbatiko sa uban, paglibak sa uban, dili ka musuko, gipandong hinuon nato aron mailhan ta makita ang labaw. Unya nahapod to diha ang tamin sa atong dugan kana untang mga pulong ang tinuod nga pagampo, surrender sa Dios. Nintuo ta sa Dios, gibitay hinuon naayon ta gibuhat nga panangil sa atong kaugalingon. Abot ipasabot ni Kristo, anak-anak ko kanino mo nga ang pagtuo. Siya ang tinuod nga panangil, siya ang mangluluwas, dili ang tao nga nagpakiring-ingnon nga anak ang kaniya si Kristo. Ano nang pahipangutana? Unya unsaon naman na kay ang pagtulunan nga gagtublo sa simbahan dili man nasibo sa balaang kasulatan. Daghang nagtukod og simbahan tinukod sa tao. Ang tinukod ni Kristo sama kanino, sama kanato dinhi kamay lang ta. Ang tinukod ni Kristo
katong nagahisgot sa iyang balanon nga mga pulong. Dili tinukod nga nagbuhat og laing balakot. Ayaw ka mo kabalaka, kanaana sa balaang kasulatan, yutay lang yun ang musunod kaniya. Gamay lang yun ang napili. Mapod ka mo dinhi, ayaw na mo kasuko sa mga tao nga nagsigig panglipak. Abri tanan dring gangaan. O kaganiya, daghan tag itambalan. Magsulti sila dinhi nga kuno gidaot ko ug kato siya mo'y nagdaot unsa akong giingon niya pasagda ito kay sila ang walay bili nga bato. Kundiin ka nagpaubos, diha ka makita nga ikaw nagpaubos kung mahigugma sa imong kaway. Muna kaniadto daghan ang nag-text ninyo sa mga Facebook, daghan ang nagdibak dinhi, pero nanganhi ba sila? Wala. Tungod kay ang tao ang gipaboran sa mga tao sa may imong pangutana ganiya Rainy Boy ang katong mga libak sa tao. Wala manggod sila nakabalo sa giingon ni Kristo o nakahinumdum na unta tan-awa at tua ang mga tao kan sa inyong gikotso-kotso katong inyong gipaglibak tinuod pa kini. Kung hindi mo man na ang gisunod sa kadaghanan ang garbo. Kaya ang unang sala ang pagkamapaytason garbo. Garbo na kay sa tao nga nakauna siya tabi. Garbo na kay sa tao nga siya nakakita ug mali sa uban. Unya hakog na ang kahakog, hakog siya sa pulong sa Dios ang pagpaubos. Asa naman ang pagpaubos ito? Asa naman higugma ang kaaway nga nagsigi magkakatod hinoon nga ang mga tao nakig-away? Manigingon sa Ginoo, gisugnuran pa nimo ang tao. Ang kalayo boy, iya samahan. Man nga gisilutan ang yawa dito sa kalayo. O dinhi so taon, dinhi niya so taon ang tao nga tinuod bagyutang bulawan. Manigingon si Kristo, so layon mangkani ang bulawan sa kalayo. Tama? Ayaw mo kaguol kung adunay mga pagsulay. Ayaw mo kaguol nga naay nakig-away kaninyo og nang libak. Kay diha mo makita nga kamo nahigugma sa inyong kaaway. Nagapasaylo. Mananggingon sa Ginoo kung manapak ka tanawa si San Pablo nga si Saulo kanadto. Di ba? Nanapak siya. Ang sa itapak, ipamatay man niya itong tinuod nga nagwawali. Mga nagani nga kung giingon ninyo sa pagkakaroon ayaw na mo panglibak sa tao, ayaw na mo paghukom nila, ayaw na ninyo sila ingna nga mali ug kanang awaya pinaagi sa inyong mga baba kay naaraban ninyo ng Ginoo adto sa inyong taong ikasalagan kikahiubsan una ka mo mobalik ka nako nan kung nahiubos ka mo kaniya unya nawala na siya namatay na basin pariha ka mo ni Saulo nga si San Pablo nga nanapak hinon siya parang muduol siya sa Ginoo nanapak hinon siya niadto sa Tesalonica niadto sa Hebreo niadto sa daghan iyang yatuan dili pa nasa Efeso niadto sa anak kay sulat ni San Pablo katungod kay ang nagwawali kaniadto iya mang gipamatay mo tong niingon siya wala say sala sa iyang agalon kay tanan nga sugo siyang agalon ihamag yung buhaton unya kay nakita man niya si Kristo nga mali dayto di ba ingon siya tinuli na isa sa isa ka simana pero tungod ni Kristo nakita niya iyang tapakan ay iyang pagkamakasasala kanadto wala nga ako diri kung nagwali ko patyon ang mga pulong nga iya sa Dios dinhi kanako dako ug tulubagon ang mga tao nga nagpatay sa pulong nga nasa balaang kasulatan. Ano man daghan pa dato ang mabago. Unsa ko lang akong gisulti di daotan ba nga nagsige makug-ingon kay mao man ni ang giingon ni Kristo karon anak hiusaha ang pamilya. Pero niingon ko Ginoo, dili man sila magiusa, dili man at least kinahanglan kuno nga madunggan nila kini ang tinuod nga sakramento. Bana, higugma ang imong asawa tahura imong bana. Mga ginikanan ayaw pasok ang iyong mga anak o anak tahura iyong ginikanan. O higugma ang iyong isikataw. Nakadluki ninyo ang Diyos. Diba sa tibok mong kasing-kasing o una-una? O gigugmaan yung isikataw kana mo'y pinaka-importante nga mga pulong nga angay masabtan sa kadaghanan din sa kalibutan. Apan tungod sa garbo sa tao gigamit nila si Kristo haron sila kabalo na mo haron sila kuaan ang tiyutay kanato gidugang sa sobra kanila ug magsige sila ingon nga kami ang nauna kami ang sinugo ang tao nga nag-angkon nga siya pinadala nagpakadaog sa Diyos wala na sa balaang kasulatan.
Na. Di ba? Ang tao nga nag-angkon na siya, tinuod, may ilan ninyo boy, para sa kwadrig ingon ko, Jesus, wala, tanawa kung sa ko. Kana lang, makita, mausab ang akong panagway, mo reflect sa inyong binuhatan. Kamo pod pagbuhat ang maayo. Mo reflect ni Mama Mary ang mga maayong kinikanan. Di ba? Ang yang panagway ay yang kinaiya. Para kaninyo, mo reflect si San Jose o si Jesus kaninyo kay mapaubsan. Usa, ayaw na mo, pagkasukuan ng mga tao nagsigigli ba? Pero kung ang mga tao makabalo na, inigabot sa kapanahonan, makabalo naman na sila boy. Kay si Kristo adunay kasaysayan. Dili mahimong santos, dili mahimong bayani, dili mahimong idolo ang walay kasaysayan nga wala naagi sa mga kasaysayan. Amen? Mapod ako inaingon man si ang Espiritu, ingon man si Papa Jesus ako ang anak isulti ang imong kasaysayan. Kay sama ka nako kaniadto sa diyang diha pa ko sa kalibutan wala na nangita ka nako. Mga ni taon na nagahilak ko ani nagsulti Ginoo mutuo man sila nako. Inig dawat nimo sa akong mga sugog isulti kanina anak. Kung kinsa ako mausap ikaw. Mo nahitabo nako dinhi. Bisa ng mga tao na minaw ani ka nagila pa nako karon. Nagila nako karon. Kinsa ko kaniadto. Tama ba? Nga dili man sila gusto na ibalik ko mo na yun ko Ginoo kuhaan ako mamatay ko kay maibog ko sa mga tao nga namatay kaya istoryahan dito yung mga kaagi unya mo naman ay tuhan sa mga tao kung namatay na Tama gyud. tungod sa garbo sa tao karon dili mamaynaw sa akong pulong kay buhi man ko wala ang mga parente ang akong mga higala nga dili mo dawat nako dili akong higala dili akong parente ano man bisan si Kristo ang ginikanan o inahan ang iyang igsoon nga dili mo tuo sa sugo sa amahan dili iyang igsoon amen gawas sa balay sa to pa magunsaman sa tawanon imong igsoon pero wala man nagsugo sa atong wala man ning tahod sa sugo sa atong amahan tama Tama. Nya, Kol. Nakoy dugang pangutana ba ning nakoy nabasahan sa Balang Kasulatan nga ang gamiton sa Dios sa pag adunay gamiton sa Dios nga may motintal sa tuwa nga mao ang labing suod kanato. Pwede ang mga igsoon o pwede po ang anak o ginikanan. pwede po di mong lawas ka na magsakit ka Pwede po ang lawas. kanang magsakit ka nga dili ka magmahay sa Diyos So kini mo ba kini sila ang ginatawag sa sigutan sa Balang Kasulatan nga mga walay bili nga bato sa Dios apan bililhon kanato. Mo na akong giingon boy dinhi sa kalibutan anaata sa kalibutan puno sa pagsulay na mga kasaysayan gikinahanglan jud na kana sila kung adunay mo ni inyo ang bantayan kinahanglan dili gid mo mapasigarbuhon dili mo hakog kay mao man na ang pinakaunang dako nga sala dili ba kung hakog ka sa pagpaminaw sa pagpaubos ikaw mo'y gamiton hakog ka sa panahon sa pag-adto sa mga kotso-kotso kay wala kay time mas dali nimo ang muduol kay ang duulan man ang yawa muduol man sa imo ha nya ang iya sa Ginoo magpaabot ra man sa kabalo kasi Papa Jesus siloso ang Dios siloso nga naman dili siya mamugos kay kung mamugos siya dili mailhan ang tao mao nang giingon siya nga walay bili nga mato kay nga naman kung walay mga tao di ay nga suod kanimo nga musulay kanimo mailhan kan nga nagpaubos Dili. kung kanong tong mga tao nga gaan ra kaayo nga musulay kanimo di ba dili ka matarog tama ba gamiton imong lawas ang last gani nga gamiton ang imuhang lawas no nang uban nga bulahan katong nagmasakiton ngano man kay sulayon ka nga dili ba gyud ka magmahay sa Dios diha ka mabalaan itugyan nimo sa Ginoo nya diha tanawa si Job nganong gi-example ni Jesus si Job ug si Lazaro tanawa gud ninyo unya dinhi sa atuwa dili na pareha sa tanan ni Lazaro kung parehaon ka ni Lazaro ug ni Job napabakay mo tuon ni Kristo nga karon gani basulon man gani siya kinuasa naman ka Ginoo man ka nganong naamay linog-linog tanawa to sa unang mga apostoles gitiwarik kinsay nagpapatay niya isip-isip lang mo ana gitiwarik gipamutlan og mga liog kong magwali unya nagmahay to sila nga asa na ka Ginoo wala pero mao nay buhaton dinhi sa tuwa
daghan kaayo ang mahimong daotan kay magmahay noon ni Kristo. Walang dinhi ako na gining isulti tanan kay dili wala total wala man ko nangayo ninyo. Ako may nagalagat tama, wala man ta. May dinhi magtambalan kinasing-kasing man kumbaga. Pwede kung kinasing-kasing nimo nga wala okay na. Kung kinasing-kasing nimo maghatag, kung kinasing-kasing nimo anang pre tama. Muhatag bag dili, pwede hatag dili. Wala may ipaningil sa tao anak ko. Ang ako lang malagad isulti gid na ko ning kamatuoran kay tanawa karon ang kalibutan hapit na matapos ang kalibutan bisan ang siyensya tanawa tinuod na ilang isulti nga suyupon gyud ta sa adlaw mubutog gyud ang bulan pero kana wala na isulti kanako ako ala nang gipanag-ingnan kay ang iya sa espiritu boy murag panglantaw yang gisulti puros mga sumbingay niya sama ninyo malamon naman mo bisag ang sumbingay gamin nakabalo man na. Kay kung yung idritso pagsulti dili makita ang tao kung kinsa gyud ang nangita. Dili makakaplag di ba? Mao yung example siya. Ang mangita makakaplag. Ang maghago adunay madawat. Yan tao sa tao karon kanang balikon ko katong pangutanan nimo nganong dali man dawaton sa mga tao kanang iya sa kalibutan. Naghago na sila di ba wala? Kay ang tabi ra mamuduol niya. Pero din sa balaang kasulatan maghago og kagbasa. Testing og basa kamo mga maestra man mo o maestro. Testing mo og basa og Biblia. Dili mo makahuman sa isa ka pamagat, isa ka kapulong lamang. Dili mo kahuman kay tungod wala may interes kay dili pa man ninyo kana madawat karon ang sohol. Pero kung dinhi sa kalibutan nga naa kay sweldo gisuluhan ka kay naa kay sohol, humanon gyud na nimo. Overtime man pa. Memorize gyud. Mo na tama sa 6 lang kita. Kay kung kalibutanon ang unom kadlaw ato pang dungangan ang ikapito ilugon pa nato sa kalibutanon. Mo na yung 666. Dako pa kay na daghan pa nang bot saysay ni anak boy. Kay ang ikapito nga gipangayo niya iya sa Dios ato pang ilugon sa atong ikaunom nga gihatag sa Diyos ka nato. Tanawa karon kabalo naman mo kinsa ang punuan ni ana. Kabalo na mo. Kanang nag-ingon nga kami ang sinugo, kami ang tuhura. Kaya ang magtuo ka na umuhatag ka na umaluwas na. Yung tanawa unsa ilang gilingkuran. Isa lang ang atong Diyos ang amahan. Isa lang ang amahan. Pero daghang nagpaamahan-amahan. Nahana sa balaang kasulatan. Kung amahan ka, mualagad, muamahan ka, muatiman ka sa imong mga anak tama. Unya tanawa karon ang nangamahan, kabalo na mo kinsa nangamahan. Nakatiman na o ang anak na giatiman. Sila giatiman. Ang tinuod nga amahan bisag unsa kadaotan sa iyang mga anak. Pangitaon gid iyang anak. Tanawa tong anak nang wala. Duha ka anak nga nawala. Nanas wala ang kasulatan. Ang magbabasa ni makasabot.